Guys, finally, ang legendary sate in Zamboanga City. Nihan nagkita ko mga kabisaya. Kung muingon kag Zamboanga City, muuna gid og sulod sa tunghunahuna ang sate. Ug kaning sate mga kabisaya, perminti na ginako ni siya gina-crave nga matilawan ginako ni siya someday. Ug finally makatilaw na jud ta karong adlaw mga kabisaya. Ang sate mga kabisaya ka Indonesian, Malaysian inspired di siya nga pagkaon. Pero during 1970s, nadala ni siya sa Zamboanga City. O ang pinakauna nga nag-open og sate house diri sa Zamboanga City, mao ning Jimmy's Sate House. Wow. Guys, finally, ang legendary sate in Zamboanga City. Nihan nagkita ko mga kabisaya. Hani siya 10 kabuok nga beef 120 pesos, tapos chicken liver nga 3 kabuok 95 pesos. Ug nana siya kuan mga kabisaya, nana siya puso man gud siya, puso ni siya nga i-slice. Perfect. Na. Ano siya guys? Wow. Siya ang beef sate. 10 kabuok, 120 pesos. Lamig kayo yung sabaw. Muna niya ang legendary breakfast meal diri sa Zamboanga City. Ug lamig siya mga kabisaya, tapos barato pa din. Og mo ni lang gitawag nga tamo mga kabisaya, og sa atua pa ni siya mo ni siya ang puso no. Pwede ra sad ka mag-additional ani for 20 pesos each. Og ipakita nila sa atua kung saan pag-prepare. First, ilang is-slice ang tamo or ang puso mga kabisaya, ibutang sa bowl, tapos ang customer magpili dayon kung unsa yang gusto nga karne. It's either beef or chicken liver mga kabisaya. Then after that, butangan na din siya og very hot nga red sauce or sate sauce. O pwede rin jud kayo mag-order mo tag 1 stick lang mga kabisaya. Ang beef tag 10 pesos per stick, ang chicken liver tag 25 pesos per stick, plus add na din mo 20 pesos para sa tamo. Medyo kayo, na siya pagka-sweet, tapos spicy, but not too spicy mga kabisaya. Pwede rin kayo ni sa mga bata. Gamit siya guys. Bisan pag wala sudan, lamig na yun. Lamig kaya ang sauce mismo. So mga kabisaya, kung namo diri sa Zamboanga City, ay magkalimot kung hapit diri sa Jimmy's Sate House. Isa ni sa legendary Sate House diri sa Zamboanga City. Barato, lamig, o mabusog dyan mga kabisaya. Bye! Ang Jimmy's Sate House kay located sa Pilar Street, Zamboanga City mga kabisaya. Og open sila from 2 AM until 6 PM. Promise guys, lami gid kay siya, kay labaw na yang red sauce, grabe kainit, tas ibutang og tamo, ibutang og karni, grabe best for breakfast gid siya mga kabisaya. Oh, thank you ma'am. Ma'am, thank you. Thank you ma'am.